Hello guys. Mo ni atong 3 kilos o 4 kilos. Taas kayong 3 kilos. Pero tambok ang 4 kilos. Live baya ni dong. Ana lang, hinay-hinay ang kalayo, hantod. Kung hapit ka na siya, builo na namo kalayo kayo. Hapit naman na siya haunon. Kay kung dugay ni mo haunon, kadugay, bahala na siya, mag-dark siya ang color. Mas lami ang unod kay humok, mura siya o mga strands ba. Mura siya mga hilo nga humok kayong unod. Anang mas lami kung mas dugay ang pagkuan grill. Mga pahabol mo ng hapon na. Manami dapat yung mga suki na repeat order. Mga 30 minutes from now, hauno na ni siya. Napit na, gamay na lang. Juicy. Juicy kayo siya.